Mga igsoon, mga ginikanan sa pagtuong Islam, kung mangutana kita sa ilabing dako nga naka-influensya sa kinabuhi sa usa ka tawo, kasagaran atong mahunahunaan ang pamilya, edukasyon, trabaho o kwarta. Pero adunay usa ka butang nga ato lang gibaliwala, apan dako kayo epekto sa atong kinabuhi. Kini makahulma sa atong batasan, maka-impluwensya sa atong mga desisyon, ug mahimong hinungdan sa atong kalapusan o kapildihan dinhi sa dunya ug sa akhirah. Kini mao ang tawo nga atong gipili nga mahimong amigo o atong higala ug makauban sa adlaw-adlaw. Mga igsoon sa pagtuong Islam, atong hinumduman ang usa ka makapatandog nga nahitabo sa kinabuhi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa dihang si Abu Talib, ang iyang uyuan nga adunay dakong pagmahal kaniya o kanunay nga nanalipod kaniya. Sa dihang naghigda na siya sa iyang katapusang mga higayon dinhi sa kalibutan, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam milingkod doon kaniya og naghangyo, "O akong uyuan, isulti lamang ang la ilaha illallah. Aron ako adunay kahangyo alang kanimo sa atubangan ni Allah." Apan sa pikas nga bahin, ana usab ang iyang mga dautan kauban nga nag-awhag kaniya. Ug miingon, "Biyaan ba nimo ang relihiyon sa imong amahan?" Mga igsoon, ang usa ka bahin nagtawag ngadto sa kamatuoran. Ug ang pikas bahin nagtawag ngadto sa sayop. Ug sa katapusang higayon sa iyang kinabuhi, gisunod niya ang tingog sa iyang mga kauban. Wala niya madawat ang syahada, ug namatay siya diha sa kahimtang nga wala mosunod sa tawag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Tanawa ninyo mga igsoon, sa usa ka kilid ang nagtambag mao ang labing maayong tawo nga nabuhi dinhi sa kalibutan. Apan sa pikas kilid usab, ang impluwensya sa iyang mga amigo mao'y mas nasunod. Kini nagpakita kanato nga ang epekto sa usa ka higala dili gamay nga butang. Dili kini joke. Dili kini usa ka butang nga pwede rang pasagdan. Kay usay ang usa ka higayon o usa ka higala o imong amigo, mahimong hinungdan sa imong kaluwasan. Ug usahay usab, mahimong hinungdan sa imong kapildihan dinhi sa kalibutan ug sa pikas kinabuhi. Mao nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nag-warning kanato. Ug matud niya, "Ar-rajulu ala dini khalilihi, falyandur ahadukum may yukhalilu." Sa doon nga pagkahubad, ang usa ka tawo mosunod sa relihiyon o pamaagi sa iyang suod nga amigo. Busa tan-awa padayon ninyo kung kinsa ang inyong gihimong suod nga amigo. Mga igsoon sa pagtuong Islam, kung tanaw nato ang daghang mga sala nga nahitabo karon, pila ka niini ang nagsugod tungod sa impluwensya sa iyang higala o amigo. Pila na ka ang nagsugod sa usa lamang kasulti nga, "Sulayan lang nako isang bisis. Ayaw gud ka ulaw. Normal rana. Tanang tao nagabuhat ana." Kini ang mga honghong sa mga higala o mga amigo nga imong pirming kuyog sa matag adlaw. Ug gikan sa usa ka lakang nahimong duha, gikan sa duha nahimong maunay iyang batasan, ug gikan sa batasan nahimong sala nga lisod na kaayong biyaan.
Mao nga dili ikatingala nga si Allah subhanahu wa ta'ala nag-ingon, al-akhillau yawmaidin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Sa doon na paghubad, ang mga suod nga higala sa maong adlaw mahimong mga managkaaway sa usap-usap, gawas lamang sa mga muttaqin nga adunay kahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, basin karon adunay tawo nga inyong nahuna-hunaan. Usa ka amigo higala nga kung makita ninyo, mahinumduman ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala. Usa ka higala nga magdasig kaninyo sa pagbuhat ug sala. Magpahinumdum kaninyo sa paglikay sa mga kasalanan. Mag-awhag kaninyo sa pagbuhat ug maayo. Kung adunay ingon ana nga tawo sa inyong kinabuhi, kukti siya. Ang bingi siya. Pasalamati si Allah subhanahu wa ta'ala tungod kaniya. Kay dili tanang adunay higala nga modala kanimo ngadto sa Jannah, ngadto sa paraiso. Ug kung adunay higala nga pirmi nga nagpalayo kanimo kang Allah subhanahu wa ta'ala, pirmi nag-awhag sa kasalaanan, pirmi naghatag og influensya sa dihan, naglapas ka kang Allah subhanahu wa ta'ala ug sa iyang sugo sallallahu alaihi wasallam, nan kinahanglang kang maghuna-huna pag-ayo. Kay ang dalan nga iyang gisubay mao usab ang dalan nga posibleng imong subayon. Mga igsoon sa Islam, ang pangutana dili kung naa ba kitay mga higala. Ang pangutana mao, asa man kita gidala sa atong mga higala o asa ka dalha sa imong mga amigo? Padulong ba sa masjid o padulong sa kasalanan? Padulong ba sa paghinumdum kang Allah o padulong sa pagkalimot kang Allah subhanahu wa ta'ala? Padulong ba sa Jannah o padulong sa usa ka lugar nga walay bisan usa ka nato nga gustong muadto? Hinautong ta nga panalibdan kita ni Allah subhanahu wa ta'ala gikan sa daotang impluwensya. Ug hatagan kita og mga maayong higala nga mutabang kanato sa pagtuman kaniya kang Allah subhanahu wa ta'ala ug makabot nato ang Jannah. Hinaut bata, aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Mga igsoon sa pagtuong Islam, kung sa unang bahin atong nasabtan ang dakong epekto sa mga higala ngadto sa pikas kinabuhi. Karon atong bangutanon ang atong mga kaugalingon, kinsa man gyud ang atong gihigugma. Kay kasagaran ang usa ka tawo mosunod sa iyang gihigugma. Ug sa adlaw sa paghukom ang usa ka tawo pagatigumon uban sa iyang gihigugma. Adunay usa ka tawo nga miduol kang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ug nangutana, "Mata sa'a ya Rasulullah?" Usugo ni Allah kanu sama ang adlaw sa paghukom. Apan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala mitubag pinaagi sa pizza o oras. Hinuon nangutana siya, "Kala wa madha a'dadta laha?" Sa doon ka paghubad, unsa may imong giandam alang niini? Subhanallah. Dili importante kung ugma ba o sunod simana o pagkahuman sa daghang katuigan ang kiyama. Ang importante mao kung unsa ang atong giandam sa pag-atubang niini. Ang tao mitubag kang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, dili daghan ang akong mga voluntaryong buhat.
apan ako nahigugma kang Allah ug sa iyang mensahero. O si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itubag, al-mar'a ala man ahabba. Ang tao uban sa iyang higugma. Rawal Bukhari wal Muslim. Mga igsoon sa pagtuong Islam, kini usa sa labing makapadasig ug labing makapahadlok nga hadith. Naghatag kini og paglaom sa mga nahigugma kang Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sa mga matarong. Apan makapahadlok alang sa mga kasing-kasing nga napuno sa paghigugma sa mga butang nga makapahilayok kang Allah subhanahu wa ta'ala. Busa pangutanon nato ang atong mga kaugalingon. Kinsa man gyud ang atong gihigugma. Kinsa ang atong ginasundot. Kinsa ang atong pirming gihuna-huna. Kinsa man mga pulong ang atong gipaminaw o ginatuman nga mas labaw pa sa pahimangno sa Quran. Kaya sa katapusan, dili lang ang atong isulti at sukdalan, kundi ang tinuod nga anaa sa atong kasing-kasing ug makita sa atong mga buhat. Kung imong gihigugma si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imong paningkamutan ang pagsunod kaniya. Kung imong gihigugma ang mga sahaba, imong paningkamutan ang ilang mga pamaagi. Kung imong gihigugma ang mga matarong, imong paningkamutan nga mahimong sama kanila. Apan kung ang atong mga kasing-kasing napuno sa paghigugma sa mga tao nga nag-awhag sa kasalanan, nagpasagad sa sala, nagpalayo kang Allah, nan kinahanglan kitang mulikay na kanila. Ayaw na pagkuyog kanila. Mga igsoon sa pagtuong Islam, sa matag adlaw sa atong kinabuhi, adunay mga tao nga mosulay sa pag-agni kanato. Mahimong sa eskwelahan, sa gitrabahuan, sa internet, sa social media. Usahay ang syaitan, dili magsugod sa dakong sala. Hinay-hinay ang iyang pamaagi sa pag-agni. Sa sinugdanan moingon siya, dili ko anak. Kunya mahimong sulayan lang nako. Kunya mahimong kasara siguro. Hangtod nga ang usa ka butang nga kaniadto imong gidungtan, mahimo ng normal sa imong pananaw. Mao nga kinahanglan natong pangutan-on ang atong mga kaugalingon sa matag higayon nga mukuyog kita sa usa ka tawo. Kinibang tawhana magpaduol kanako kang Allah subhanahu wa ta'ala o kinibang tawhana magpalayo kanako kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon sa Islam, kitang tanan nagkinahanglan og mga makauban. Ang tao dili mahimong mag-inusara sa tibok niyang kinabuhi. Apan kung kinahanglan man gyud kita mo pili og mga makauban, pili kadtong kung makita nato sila, mahinumduman nato si Allah subhanahu wa ta'ala. Kadtong kung maluya kita, ila kitang dasigon. Kung masayop kita, ila kitang bahimangnuan. Kung makalimot kita, ila kitang pahinumduman. O kung mabiyaan kita sa tanan, sila magbabiling mutabang kanato sa dalan paingon sa Jannah. Mga ginikanan, mga amahan, inahan, ayaw lamang pangutan na ang inyong mga anak kung sa ang ilahang grado. Pangutan na usab kung kinsa ang ilang mga higala o amigo. Kay usahay ang daotang higala makadaot sa ilang kinabuhi sulod sa daghang katuigan nga siya nagdako og makakaton. Ug usahay usab ang usa ka matarong nga higala mahimong hinungdan sa ilang kaluwasan dinhi sa kalibutan ug sa pikas kinabuhi. Busa mga ginikanan, dili lamang ang grado ang tutuki sa imong anak, kapila usab ang iyang maayong mahimong higala. Mga igsoon sa Islam, pangayuna to kang Allah subhanahu wa ta'ala ang maayong mga makauban.
Pangayoon nato kang Allah ang ngalibutan kita sa mga tao nga mag-awhag ka nato sa pagsala sa Quran, sa zikir, o sa pagkamasinugtanon kaniya kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ug pangayoon usab nato kang Allah subhanahu wa ta'ala nga panalibdan ang atong mga anak o mga kaliwatan gikan sa daotang impluwensya sa daotang mga higala. Amin ya Rabbil Alamin.